sa inyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner ka po na ko si Randy Tayad. Always say a prayer. Man importante, Lord. Importante ka na ang unahon na ito pamanlangin ng itong labaw magagahom. Thank you kayo. Ang itong pag-ampo ng ito kaniya. Magapasalamat itagdako sa adlang tanan. Lord, thank you kayo sa mga grasya ng maghatag ka na mo. Asap kita. Always say a prayer. Bueno, doon na maglangan. Sa tampo ka na itong hatagan ng pagtagan. No? Pinadakin sa kababae nga nagpatago ng singan nga Carla. Inigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong sender si Carla. Kini akong problema, bahin ni sa akong anak nga musukol sa iyang amahan ba? Ug kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sherem, sherem. Ay, naunsa naman sa ning duha, uy. Ay, Ponso! Ponso, saan sa'y problema ninyo in town, uy? Salbahe itong anak kayo to, ang salbahe itong anak. Ngano nangita naman sa kaunsa naman sa'y problema ninyo? Wala problema, siya mo, tuday problema. Ngano gani, unsay nahimong sa atong anak? Unsay nahitabo, naibaw ka ba? Ngano lagi unsay nahitabo? Kalma lang, day. Shiba oy, kinsa may di mahayban nimong sabab ka ng babal yung nagputak-putak diha. Kinsa ngano mo? Ambot lang nimo. Anong dugay mga kamusultig na unsa mo sa atong anak? Ug kung nganong suko man kay kaniya na unsa man mo duha? Ang nahitabo, God. Unsa? Try to listen to me. Ay unsa lagi? Ikaw ba, kahiblot sa tao nimo? Inuunsa mo ka, eh? Di pa gani ka musulti ro unsay nahitabo sa atong anak punso. Kining maso nga niya sa akong tungod. Imartilyo ko ginis imong ang awa ka. Grabe naman sa day. Maso niya, imartilyo. Unsa pag martilyo anang maso? Ipokpok! Magbuot ka kung saon ako. Kinsa may muhapak, di ba ako? Ikaw lagi, kinsa may maigo, di ba ako? Kaparaw gini mo dako eh. Mao nang martilyo lang, ilan ang maso. Oo, kalma. Ay, kalma lagi. Kuha na kaon, unsa ba ka? Naunsa lagi mo kang atong Paghuwat, anak. lagi kaburado ba di mo, musultir bitaw ko? Ha, imong kong sapawan. Karon, sige. Ikaw ka musulti. Naunsa mo? Musulti lagi ko. Okay, musulti na ka. Sige na, sulti na! Ang ato kong anak, Naunsa ang atong anak? Nagubot ito sa bilyaran tungkol sa may batasan ng tong anak. Ngano lagi? Naunsa lagi? Nagubot lagi, bilyaran ba? Kaya Ngano nagagubot man? Ngano nagagubot? Uto sa tong anak. Uy, ngano lagi? Unsa gibuhat sa atong anak dito sa bilyaran? Nangutot! Nangutot ra. Pura na problema? Nangutot ang imong anak dito. High blood ako. Ayaw mo angkon. Ang iya magtapad, nga mao mo kita yung nakadungog nga mao gimisulti ka sa nanguto. Ha? Mao to nag-away lang hinuon sila kay patakan lang pa masangil diya. Ginoo ko. Nagasto ng akong dugo ni Saka nagmaayo ba ora dahil rason? Unyang imong reaksyon kanina murag kapat yun na kas imong anak. Kanahan kag yun ako. Over ka kas. Ay day para na bay pensyon. Ha? Pensyon. Pensyon ba? Ay suspense ba? Suspense. Hala, uy, suspense sa imong mata. Mangita pa kag suspense. Agay! Kanahan ka na ako. Pahawa na. Oh, day ka. Pahawa na yun. Labayo tika ining tako, Brad. Pahawa na. Naunsa rin mo ito bilyaran, Tede? Dini, habag to ng duwa dito ay. Nga naman? Dako mo kayo kustaba. Abot ko ng 5,000. Uy, kadako ko ba? Mugaw ni. Unya? Mao to nga, pagtiraw ta sa last ball ng guto, daog na siya og nasuod pa. Unya? Timingan man nga pagtira niya. Nakautot ko, di murag siya na king wala no nasuod ang bulak. Perti niya sukuha. Unya? Nagunsa man day ka? Ang ilang yapak, ang ako man tapad. Unya? Mao to nga, nakagubot kay nagpinuspulsay naman. Mao to nga, misulti ka itong tapad ako nga ako mga nakautot. Mao to, suko tatay, iyang gukod, katong namunal ba niya, pertidagan. Unya? Unsaon mo talag tatay din mo? Umbot, siguro, gikulata na ako at naabtan pa ko. May gani kay kusubay yung dagan. Ay, pastilan ba ya? Uy, Sala, di na lang ko din. sala karon. Normal mo na makautot. Oh, lagi normal. Pero kinahanglan imo sa ibutang sa ustong lugar. Mapug nga na na. Baday! Hala! Wala, nay, tatay. Hala! Ayaw kahadlok. Ayaw, wala tao, nay. Di kanya kulatahon. Wala tao lagi ko niya. Madlo ko, nay. Ay, lagi paglakaw. Diha lang ka, ha? Nay. Mayo kay diyan imong anak. Oh, naabitaw. Unya, unsaon man na nimo bata? Ikaw hinahanak ha.
Imo yun na napigan yung mga anak na. Ay, naunsa man taong kawa, oy! Saywa, ha? Saywa! Tay, Oy, tay. ay, imo kong gipaghukod kanina. Huwag mong ko mag-ingon na yung mga gukda ko, tay. Ang kaya, sakto na imo, ha, no? Oy, Ponso. Ay, naghilabting imong anak, ha? Okay, kiunsa mo naman na ilabte. Wa bitaw, kay ni amang ko. O wa pa ko, giunsa na ka na nimong atong anak ron. Awa na pinanggan akong anak na kabuutan na ng Teddy. Kung nami, abiyan mong duklon bata. Self, pa kada klaro kay mong baba. Suwayin niya. Di ba makakita kag bituon nga magsiga-siga bisag way kuryente. Suwayin niya. Series na nga kanang solar. Sabi na, ay! Hey! Oy, asa ka? Ang pahangin ko sa gawas. Kadungo gani kong musyaok ning imong anak Ponso, lupad gyud ang naong nimo. Sagog ka, pre. Kurog ka si mong anak, pre. Ida sa na istorya, ha, Oh. pre. Siguro, butaon. Nagsanik na siya nga labanan siya siyang inahan. Ha? Ah, pre. Da. Anong kutrahan na ni mong mayo na? Kisa di mo! What? Pili ka ron. Aksyon ako, pre. Bidab. Sabi ka, sali ka kamao ka mamara? Ha? Sige gamit-gamit na mong arnes? Ida sa nimo. Ay, Di na nakukutrahan mo ko, ibigay mo ta! pre, ka na ako exercise na, pre. Ay, Exercise. magpasalamat ka, pre. Naliwat na ni mo, pre. Unso? Liwat. Ako, liwat. Ako, lawan kung dako. Pre. Nay. Kita biya, pre, no? Nay. Kita biya, pre, no? Nay. Pikpikon, itong lubot. Sabi ka. Natiguang na biya ta, pre. Ay, pangumong pre. Noon sa Kasi, di ko magkamangkon. Ay, Ay, sus! Kanay mo, papilit ako, madapa man ni drawing ka na. Ay, baka mo diha, noon sa ka. Pre, nay. Mo angkon man tao sa dili, pre. Nga naman. Ato lagi punta pa ingon at pre, naunsa mo kay. Ang importante pre, ato ya punta pa ingon ana. Pero ang importante pre, nga kun mo abot tataan ang mga idara nato pre. No? Ha? May muatiman ko ba nato? Ha? Muna punta na pre. Ako na may muatiman ako. Pinangga mo kayo ko sa kumang anak. Habaw ko ni mo. Ako nga anak pinangga ko. Ikaw pre. Receive Pila mo ka na. bo. Ha? O pila ka bo imong anak be. Isra. O, o sana. Oh. So dapat imo na panggaon pre. Dapat ha. O dapat ha. Ha? Kaya ni katiguang ni mo pre. Ano may laing mo atiman ni mo pre. Kana na mula ni mo anak. Matiman ka na? O natural Bida. pre. Natural pre. Nga. Unag dili yun na kaya imo mong kikuntahan. Hakin mo. Lakagon ko magani bata ano. Pero, pre. Saon kanina ko. Pero pre tarunga ona. Pre tarunga ona. Ha? Si Tula ona na ninyo kung sa pagkuwang ninyo ba pre. Sabutin na ninyo sa inyong asawa, sa imong asawa pe, ninyong asawa naman sa imong asawa pe. Ipakita nga magtarong na ka. Pre. Natural nga di katahuron ang imong anak kay dili man maayo imong pagtatar niya. Tanawan ng ubang mga amahan diha o. Mulakaw lag kadiyot ang ilang anak mangita na. Pero ikaw, muduol imong anak nimo, imo nung itsupwera. Huwag kay ayo punso. Anong taon day? Panggaan ang imong anak kay buutan man na, di man na salbahis imong anak, ikaw ra may salbahis. Oh, naginahakbian ako na niyo yung salbahe Kung sinunan ni. gusto kang respetuhan sa imong anak punso, ipakita sa dinrespeto kaniya. Kinahanglan pa ba na ha? Ako yung mahan. Nya siya tayo matahod na ako. O kinsa man kunoy anak, nga ganahan mo tahod sa iyang amahan, nga nay iyang amahan, may pagkahanggaw man. Bida sa nang istoryahan. Bida na may paghanggaw sa dinoon. Nganong init pang kikadako, Karla? Oy, Ang, imo man ang inita ng atong anak. Ikaw ra giamahan nga di ka bang mudas imong anak da. Dayaw sa gusto nimo ako yung muluhod sa tong anak. Hoy Ponso, bisag mutuwad pa ka nga daang luhod, kung dili ka ka maong mudas imong anak, mulihay gina nimo. Taro nga nagda imong anak, kung pagkaon ko ka, kung pagkaon ka na niya. Swail ko di ba taas? Hoy Ponso, saba ay, timan iha, usara na kabuok atong anak. Inig-abot sa panahon nga matiguang na ta, waylain mo atiman nato ang ato rang anak. Unyag mag-ingon anak ka pirme, ngayon mo na siyang pasakitan. Mo atiman ka na nimo, matiguang na ka. Kana mo'y hunahunaa. Kini akong bana good, ambot unsay utok ani. Mura gid amahan nga di ka bawang mutan-aw sa kaayuhan sa iyang anak. Bisag giunsa na kog pasabot, di gyud patuo kay nagtuo siya nga siya mo isakto. Unya. Tedi, dali na Tedi. Kaon na diri Tedi. Yan lang ko na Say unya na, nagkakaon na day ka? Wala ba? O, wa pa man ka di kaon na nga ri. Yan lang lagi. Ngano man? Panahalan na tatay kay
Magyaw-yaw na ba ako, mahutan ng sudan. Ay, susto man ka, may siya nagpalit anak. Isa mo na pala ang sudan ay. Ako! Oh. Maong kaon diha, bisag hutdon pa na nimo. Oh, nga, tatay. Ay da, binli nag-odas isda. Sige na, kaon na diha. Ay, kakapoy ba yan yung trabaho na ko eh. Nya mag-jibra. Kapoy kim si atang tao ng sakyan ng pulos puno. Kung naay puno sad, kung naay dili puno, di sa tapasakyon. Asam ta sakay yan eh. Nahak ng pagkabutanga eh. Ilami na ta kay hindi kapoy kayo. Ay. Hello, Nong. Ah, Di ba ikaw man tong amahan ni Teddy, no? oo nga naman. Uyab gas ko anak. Hoy day, tambag lang ako ni bubuwag din ng bata. Wag yung kay makuha maayong kagmao na bata. Ha? Why ayaw na, tapulan na dako. Tapulan para sa matay. Oh, nabalita mga patay nga kugihan. Sige lang, barkada. Muli, hubog. Unya bang hagis. Oo nga, ako man mo buwagi na. Wa ka Nong, kaila sa akong anak day, ha? Musukol gali na nako nga ako iyang amahan. Mao nga ikaw kung gusto kang malidawon imong pagpuyo og magmayo ang imong kaugmaon, ayaw lang yung taon na ng akong anak day. Mao nang buwagi na kay tapulan kay nang dako. Pero, Nong, imo man ang anak Kay mo. respeto ng bata, di mo tahod na ako ang iyang amahan. Nong, kanang, usa na problema ninyo anang Teddy? Ang problema ng bata kay suil kay ng dako. Mauray anak ka mo sukog mahan. Ha? Oh, magsugpa ka ng bata day, ha? Magsugpa ka na akong anak. Mao nga, ako pa ikaw, maor na ikamatay na akong bata day, sultian ka. Mamatay ko sa konsumisyon, ana. O, buwagi na, ha? Kasabot ka? Buwagi na! Sabot ka sa kong gisulti mo, buwagi na. Aron di ka magkwenta sa bukong kung minyo na mo. Pero, Nong, Ay, magbiro-biro, buwagi na! pero saan man ako pagbuwag niya, Noy? Ha? Ano di ka buwag niya? Grabe sa di mo. Ako ba? Kasuway kong uyab? Buwagan na ako basta tapulan. O saban, karoon pa ka kasuway kong uyab? Kadaga naman. O niya, anong wa ka kasuway buwag sa imong uyab? Nakasaway na O po. ano di ba na buwagan tao ni mo siya, ha? Tungod kay dili man mi uyab. What? Mayroon kayo ng buwagan ang tao nga dili ni mo uyab. Huwag man may relasyon na ng imong anak. Nga, kadiyot, unsa man di ay pagkakidort. Pero nga nung nakaila man ka nako, ha? Tungod kay anak siya sa akong suod nga amiga. Nga akong ahente si Ma'am Carla. Okay lang di mo. Ori ba na siya na ako magundiran og mga kuan lusyon, mga sabod, mga pahumot, nga para sa naong ba. O kana si Teddy, mo na iyang sugoon pagpakuha siyang order og dili ko makalugar. Ha? Suod mo sa asawa? Oo, ni Ma'am Carla. Sige lang, ako lang siyang ingnon. Sige nong. Ay, di hati lagi. Asa mo to? Ma'am! Ma'am! Ano ka barong magkadisbultahan? Murag kayaw-yawon magkadako. Huh. May kay nauli na day ka. Kaya nga naman day, ha? Marikara dool ra nga rin. Dool na yun! Wadaan, pigil ko. Ang dagyo ni iyaw-yaw na ko. Nga naman ka, day? Animal ka pa! Ay! Sakita sa doon na mamunal, makada kaldiro tao na unsa ka? Mangutada kag naunsa ko, naglagot ko. Giunsa nimo pagdaot ang atong anak, ha? Usi daw. Nagkaistorya mi sa akong amiga nga akong suki. Nagkita ko nimo gahapon dito sa kolon. Unya. Unsa may problema? Gisultian ko niya sa tanan nimong gipanulti. Kung giunsa nimo pagdaot ang atong anak ngadto niya, kay nagtuo ka nga uyab og ang atong anak og ang iyang anak. Unya, unsa man taon, giunsa man ako. Pataka man lang taon siya. Kaya nga naman, unsa may akong gisulti niya. Miingol ako nga buwagi ang akong anak kay wa kay makuwang kayuhan. Miingon ko nga barumbado ang bata. Mauna, miingon ko nga suwail siya. Wala bang iko'y gisulting dautan. Ha? Amaw ka kit, ha? Agoy! Mao ni akong problema sa akong bana, kay iyag kong gikontrahan ang among anak. Ako kasabutawhan na, nga unta iya man tang anak. May unta tog anak panakos pagkadaga baron kay makasabuta, pero iya man kyong anak. Nya ing anaon day niya. Unsa ko ni tawhana, unsa kong buhaton.
Unsa man og kamo ang pasultihon? Carla. Hello, Ate Pres! Good morning! Ma'am, good morning! Hello, good morning. Inday! Good morning, Morning. good morning, Inday. Salamat kayo, Lord. Thank you kay Lord. Salamat kayo, Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampon. Good morning, natong tanan. Ate Pres? Okay, og pasalamatan sa nakugulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol. Katong taas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maod hapon, usag yapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniuto. Maod hapon inikaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang adatong na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkahadlok o kabalaka ana tungod kay dunanay. Makapaalibyo, makaayo, makatambal ang anatong gibati bahin sa kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na itong kaigsuunan nga gamit sa tuang Sedlen Oil, thank you yung kayo ninyong tanan. Nagpabili ta number 1 sa market karon. Kada tungod kaninyo, thank you, salamat yung kayo ninyong tanan. Kay kamo nasayod kung unsa ka epektibo ang ato ang Sedlen Oil nga tinuod nga mutabang nato sa mga problema sa atong panglawas. Salamat yung kayo ninyong tanan ha sa paghimog number 1 o gikan sa Sed Marketing Incorporated. Belated happy birthday, Merry Christmas natong tanan. Unya belated sad Happy New Year gikan sa Sed Marketing Incorporated. So salamat kayo tanan sa inyong paggamit sa ato ang Sed Element Oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika. Sigihan ko nagbalik, di ko sumula na ligam para maanad yun yung mga tao kay masipyan siya sa atos gawas. Butika rin kita mga igso na, butika rin kita. Merry Christmas. Oy, mulang advance na tagam. Happy New Year! Oh, basta butika to, mapalit ang tinuod nga Sed Element Oil nga epektibo kayo. Og dili ka layan ka rita. Facebook. Bistahan na to ang kuan page sa Sed Marketing. I-type na nato ang Panyawan Herbals. Nga ayaw kalimot nga atong i-like ang page mga igsoon. Makita ulit ang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products Sed Marketing gums, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. O, di na ta mag-lisod, no? Di Basta na. butika, Shopee. Basta Shopee, butika. Shopee, butika. Moro na. Ana na mga igsoon. Ya, si para ni kana ba igagog tagsa ni Bibi asawa ni Sinon bagam. Si katutin ni Iro. Ato igiglik ko sugay maminaw to si Daniel Gascar. Daniel Gascar o niya first degree ni Bibi, Mrs. ni Sinon, no? Ni Sinon Suarez, no? At thank you kay Kusugi sa Mamino, gamit sa siyang Sed Element Oil. Labi na gyud ni Lindon Guba. That's barangay Paho. Gikan ni Elmer o ni Rami Colina. Thank you sa iyang pagkadaog Kapitan Gams. Thank you. Kisa ka daw? Si Kuan, si Lindon Guba. Lindon, guba. Thank you. Then, Congratulations, Kap Lindon, guba. Salamat kayo. Bam! Salamat usap kayo sa kining mga driver, mga konduktor sa mga bus padung sa Uslob, no? Silang Mr. Sormito, Mr. Selva. Ingon manusab sila si Marlon Bellunes, Ayan Aparisi, Carlito Umaya. Lain pa usab, Tuper Quinones, Jive Soriano, o ingon manusab sila si Jimmy Salumag, o ni Voy Naveles. Mga driver ka mga konduktor ni mga truck na nagdagan pa doon sa Uslob nga sa sayo nila pagpangaligo. Sa dili pa sila mato sila mga duty. Kan mayo sahay sila mo first trip na sa mga afternoon o tubang mugikan.
ang ato ang celebrity Kojik Beauty Shop. Ako giawag kamo, nga iminti lamang alang sa inyong pagpangaliko para pagpabilin ka mga presko, ingon man ang inyong mga anak o mga asawa, sukti sa celebrity Kojik Beauty Shop with glutathione and papaya extract para magpabilin nga hamis, kutis, artista, o younger looking. Labi na doon ang mga katol-katol, doon ang mga up-up ang inyong mga panit. Ano yan atong celebrity Kojik Beauty Shop? Ikan kini sa seed marketing. Ayaw lang mga nang soroy-soroy, ha? I-inquire lamang sa butika. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karagad lawa. Atong sender, Ate Pres, si Inday Carla. Carla. Oo, niya. Si Carla. Problema lagi taon siya aning iyang anak, Ate Pres. Iyang bana, dili iyang anak, kay pinanggap niya iyang anak. Kinis punso, ambot hibong siya ang ano, awayon, yun di punso iyang anak. Ha? Ano bang murag dili pinangga ni punso ang iyang anak nga Nga, usarang ilan ang anak? Ilan ang anak? Ila gining anak ni Ano sulti mo Carla nga may tag anak ni nako sa akong pagka dalaga amo mo gyud gining anak. Ang mawa yung mga ano? Lagi ibong bitaw kung anong inana iyang pagtatar siyang anak, iyang daoton, iyang sawayon niya, di niya tagaag maayo pagtagad wa ko sabot. Ano inana na siya. Kontrahan niya maayo. Kontrahan niya maayo. Mao na nga kung mahimo Day Carla ipa dool na nigpari ni Skuan ipaadto. Pero iya nag ano niyang bana nga ano man jud kay imo man ang kontrahon nga imo man ang anak. Oh, Unsa niya kadalungan? naman sa Ate Pres Dulyat, nga dili man ta niya anak sa gawas. O lagi pero muna iyang ko ano lang iyang bana nga ano man ka. Unsay gibuhat sa atong anak nga naglagot man jud kaniya di man ka ganahan unsay katarungan. Ato pambitan ani Ate Pres, ha? Sa Wisdom of Solomon chapter 4 verse 6, sa adlaw sa paghukom ang mga bata nga mataw gikan sa usa ka gidili nga panagtipon mahimong mga saksi sa sala sa ilang mga ginikanan ug magsaksi batok kanila. Apan, ang mataro nga mga tao, makakaplag o kapahulayan, bisan kon mamatay silag sayo. Ako ning gibasa Gulyat, kay gingon dire, anak sa ginadili nga pagtipon. Sa ato pa, kanang dili Dili minyo. man ni ginadili ang iyang Dili man utan ni ginadili. Dili maigo man ni niya. ginadili parang tipon kay magtiayon man kamo. Gani mingon man ang asawa Pres nga dili man to sa anak sa gawas. mao lagi Ug ganang ngano problema ka niya. ug ngano ka nga maglagot man gyud siya kaayo aning bata, ha? Wala ba? Bitaw si iyang asawa taon ba nga Lagi pero wa niya ko na gyud kumpruntasi sa na nga ikumpruntasi nga nganong bang ka oy nga imong gyud ang puntahan Ba sige nimo. ginawa ning bata Ate Pres, liwat og naong sa ex. Ay, ngano maliwat man oy. Di man na anak, di ang maliwat oy. Kuan gyud ambot unsay ni protektar niya siya anak, Ate Pres. Dako na iyang anak. Dako na, Ate Pres. Pila edad? Mga Nanguyab ulit na. kay nanguyab naman. Nguyab naman, oh. Naamo ko pinulti Ate Pres nga kung mga angon sa katao, duha ka klase. Kung naglagot ka adto niya imong silingan adto muliwat. Adi kung tuo na oy. Maliwat kag way labot nga dugo. Ingon na anak Sa ko inyo ba't gyud kumain ang pa nga? kadugo. Ato sa ibong apuhan. Sa apuhan pa gyud mo posible maliwat pero glaing tao. Kung tuo. Nani kung to ana. Ayaw. Ingon sila basta kuno imo magkontrahan adto kuno muliwat. Tuo. Di mo mo too. Kung tuo. Suway niyo kung mabdo sa lahat tao. Sa tong gingon nimo langan ni kompisal sa Oh, pare. yan to ng pare. Oo. Istorya. May Okay na lang. istoryahan sa pare ba? Ngayon, inanay mo Mauna. anak kay. Ang mga tao gali Ate Pres, kanang way anak, nangandoy tao nay anak. Mao karon. Oh. Kay kinahanglan giyud kag nay anak, kay nay mo atiman nimo. Guwang nimo na mo atiman nimo. Oh, sakto to katong giingon ni Ate Pres God nga si sa to Amalia Fuentes nga Oh. luoy kay na ospital. Oh, Nga na wa gyud stroke nagbantay siya. niya. Maldita. Stroke. Ha? Maldita hon. Dili man na Maldita, maldita maldita. buotan sa Malya. Wa lang siya klarong anak ba kanang kuan. Mao na nga dong ayaw nagbinuangi punso imo anak punso. Kay imo porte magalin mong kayod ana nya karon nga nigawas na imo ra pasakitan Mauna. ang bata. Pwede sa kingno na to siya Gulyat nga, ma'am, kanang paghangyo ko nung sa ka-membro sa inyo silingan, wala ba'y kanang bitong mga papagulyat nga membro sa kitawag og servant of the Lord, kanang mga laki lang sila nga mga membro, Oh. na wala ba dito yung silingan niya. Pa-istoryahay ko nun imong bana. Mo na Unsay- sa tong gikuan nga gulyat ato sa pari. Oo. Ipakuan sa pari. Oo. Ayong naabas Padre Tambagan. Joshua Ate Pres Padre Oh, Joshua kadto Batambagan. na. Unsa? Katos Padre Joshua dito ra tong
kasal gali ko wa ko'y bayad-bayad lan. Time Basta sa matarong lang ang tao, kasal ako. time sa press, Goliath, basta di siya ganahan kaya unang anak lalaki. Basta gusto siya yung unang anak babae. Ay, di na mo ikakuan. Di na may katarungan ba? Ma'am, so ayay ko nung pagpanganak og babae og magsingay magyapon ng pangasabay Unya mong to, bana. daily Dali naman naman anak. musugot yung anak. Si Carla, kay... Moingos Carla nga, imo galing gidaog-daog akong anak nga usar nagbuok. Atong anak. Ato lang, Maduha. ato lang siya pasuwayon, kapananglitan, og mga anak siya lalaki, iya magkitaog-taog. Og mga anak siya babay, iya pong daog-daogon. Ma'am Carla, panganak ko ng bayot. Amay pa. Ayaw. Amay pa. Salamat pag pinangating tuluman, no? Kuna ko ang paso, tihon.